Asawa sa Vice Mayor sa Ronda, dala ang baseball bat, misulong sa usa ka abogada nga iyang gituhuan nga karelasyon sa ihang bana. Lalaki nga naaan nga kawatan, gikulata sa pulis ug mga kauban. Kabanay sa biktima, midangup sa kadagkuan sa kapulisan. Gikatahapan nga dautan ng motibo sa COA sa pagpagawa sa mga Audit Observation Memorandum nga wala pa madawat sa Cebu City Hall. Mayor Nelson Garcia sa lungsod sa Dumanhog girekomendar sa komitiba sa Provincial Board nga pahamtangan og 6 ka buwan nga suspension. Mga doktor, nurse ug security guard sa Mandawi City Hospital ipangkiha sa kabanay sa pasyenteng namatay. 7 ka balay ug usa ka pabrika sa Lapu-Lapu nasunog. Ang OTFO? May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Biyernes, pitsa 27 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia gumikan sa kasuko kay ipatawag ang iyang mga ginikanan. Gipusil sa usa ka tinun-an ang iyang maestro sa lungsod sa Tabuelan. Nadakpan na dayon ang 22 anyos nga suspect kagabi, Glenn, dihang gipahigayon ang manhunt operation. Jinky Rosit, Suginlimi. Yes, kasi paniha po paniud to na mo di kali nga sa ko nag-lunch niya pa do nga sa siya nga rin ko na daw. Mama na ha? Sa mami nga, mama naman. Nakurat ang mga magtutudlo og tinun-an sa Juan Pamplona National High School sa lungsod sa Tabuelan dinhi sa lalawigan sa Sugbo dihang gipusil sa usa ka tinun-an ang iyang maestro gumikan sa kasungian. Ang insidente nahitabo pila ka metros lang gikan sa maong tunghaan ug mismo sa police station. Nahagba dinhing dapit ang biktimang maestro nga si Jeronimo Flores, 43 anyos ug usa ka grade 10 teacher sa naisgutan nga tunghaan. Sa mga gipagawa sa maestro, ang Wala. Hagit siya. Sa may gusto mo, sports. Sports ta sa gawas. Then mara to ni gawas siya. Wala na, mara wa. Giingong giatngan sa 22 anyos nga suspect nga si Elmer Arcillas ang iyang maestro human sa ilang lunch break. Nakahiagom ug samad pinusilan siyang dapi-dapi ang maong maestro. Mura magwa pagkaigon niya pagdaog niya na nakalakaw man siya dito niya na tumba siya gikugos siya. Sa gihimong investigasyon sa Tabuelan Police, gikasabaan sa maestro ang iyang tinunan kay magsigi kinig ka-late sa klase ug sigig absent. Gipatawag sa mong maestro ang ginikanan niini nga mo'y hinungdan sa kasuko sa maong estudyante. Wala ma'am, wala gyud na siya record kay among ipangutana sa maestra ning in fact atong iyang advisory. Ang babae wala gyud kuno to siya record, butan ito siya nya. Kuno to hilumon nya putong ba. Daling nihimo og manhunt operation ng kapulisan nga miresulta sa pagkasikop ni Arcillas sa sitio Kabawalan sa barangay Bongon sa maong lungsod alas 7 kagabi. Pasakahan kinig kasong frustrated murder samtang ang biktima ana karong gitambalan sa usa ka pribadong ospital sa syudad sa Sugbo. Jinky Rosit, News 5. Nabalaka ang Division Superintendent sa DepEd Cebu Province sa naitabong pagpamusil sa usa ka tinun-an ngadto sa iyang maestro. Muhimo sila og kaugalingong investigasyon aron masuta ang mga sirkumstansya sa hitabo. Andrea Patenya, Suginlimi. Yes, very alarming. Naalarma ang Department of Education sa nahitabong pagpamusil sa usa ka tinun-an sa iyang math teacher sa lungsod sa Tabuelan kagahapon. Mato di Division Superintendent sa Cebu Province nga si Dr. Arden Monisit nga sukad siyang paglingkod sa DepEd karon lang siya nakasugat sa maong hitabo. Gipangayuan na ni Monisit og situation report ang principal sa Juan Pamplona National High School aron makahimo sila og kaugalingong investigasyon sa insidente. Usa sa ilang sutaon mao kun nakadaba sa iyang armas ang 22 anyos nga suspect nga si Elmer Arcillas sud sa tunghaan ug kun nakasud man nganong nakalusot kini nga armado.
Tungod niini, mando ni Monisit nga mas pahugtan pa ang seguridad sa mga tunghaan sa probinsya. Iya sabsutaon kung giunsa pagkasaba sa magtutudlo nga si Jeronimo Flores ang maong tinun-an. Nasayran nga sawa pa po sila ang maestro, naglali sila ni Arcillas human kini niya kanunay kasab-an kay magsigi og kalit ug absent. Paimangno ni Monisit ngadto sa mga magtutudlo nga aron malikayan ang tensyon tali sa ilang mga tinun-an, istoryahon sa tarong nga pamaagi ang tinun-an ug di pakauwawan at tubangan sa kadaghanan. We are the second parents of our students and pupils. So, kanya lang ang pag-maymay na to sa atong mga kabataan sama nga they are our children, our own children. So, we do away with embarrassing our students and ang ato sila panggaon kay they are also our second children. Lakip sa programa nga iimplementar sa Department of Education mao nga ilang panghingusga na ang guidance counseling sa mga tunghaan aron dili lang ang academic growth sa mga tinun-an ang ilang ma-monitor kundi lakip na ang ilang emotional ug mental stability pinaagi sa pagsuta kung duna ba sila'y mga problema nga posibleng makaapekto sa ilang pagtungha. Ang training sa mga guidance counselors sugdan sunod buwan, diin awhagon sila nga pirmihon ang pakigtagbo sa mga tinun-an, hilabi na kadtong magsigi og absent o late sa klase. Doon na sila period good nga tawagon nila each and every student sa eskwelahan aron kanang na habitual absenteeism, kanang magsigig ka late, na sila yung mga interventions na ihatag na kung saan nila pag-guide ang mga estudyante, nga aron nga yes dili sad sila ma-embarrass ang mga estudyante. Yung matigaan sa paagi unsaon pag-cope up with such kanang behavior. Nanawagan sab si Monisit ngadto sa mga ginikanan o guardian sa mga tinun-an nga i-monitor ang ilang mga bata aron masigurado nga duna sila'y lig-on nga moral foundation ug di sila ma-expose sa mga daotang ehemplo. Tanawagan na mo nga magtambayayong ta, we will help each other. Tabangan na to atong mga estudyante nga ma-guided jud, ma-guided jud towards proper behavior. Dugang ni Monisit nga kung ugaling makabalik og eskwela ang maong tinun-an, i-pull out na kini sa regular nga klase ug ibalhin sa alternative learning system kay anaa na kini sa hamtong nga pangidaron itandi sa iyang mga classmates. Andrea Patenia, News 5. Laing pulis ang gireklamo human misugo sa pagpakulata ug usa ka lalaki nga naaan nga usa ka kawatan. Ryan Sorote, Suginlimi. Binaboy kulata nga akong anak. Umama din na ko sa polis ngayon at anaw nila pag ko pang akong anak. Bisan pag may sabang akong anak kung buhayin nun din na nila anak. Posibleng mawadaan sa iyang tuong mata ang 24 anyos nga si Joe Henry Bagul. Gumikan sa kadaot ining naangkon, diyang gitabangan siya kulata sa mga residente sa sitio Santo Niño sa Barangay Basak Pardo. Giyong naan nga kawatan ang biktima, mo nga nahimo ang pagpangulata. Daghan matud pang nakakita, diyang gitabangan og kulata si Joe ni atong Domingo sa kadlawon. Bibisita ang biktima sa iyang igsuon ug atol nga dunay gigukod ang mga residente kay ilang gipangita ang kawatan nga misud sa balay ni PO3 Romeo Cabulao nga nadestino sa Guadalupe Police Station. Midagan sa kahadlok si Joe ug mitago sa baril apan sa iyang pag-awas nakitan kini sa mga residente ug gitabangan og kulata. Sumasa nakakita gipusasan ni PO3 Cabulao si Joe apan giingon gipasagdan nga makulatahan sa mga residente ug giingon miapil pa ang pulis sa pagpanapat. Mag-usa ka semana na nga naas sa tambalanan ang biktima gumikan sa kagrabe sa iyang hayguman. Lumad nga taga-dakbayan sa karkar si Joe apan nanimpad isip helper sa syudad sa Sugbo aron makatabang sa iyang pamilya. Dako pang akong anak. Bisan pag may sabang akong anak kung buhayin nun din na nila anak. Naligimong kadawat ang ginikanan anak sir. Ginguwa din dawata sa Pardo Police Station dihang nagpablato ang kampo sa biktima kay matod pa sa desk officer madouble ang entry sa maong hitabo. Kagahapon nang nakapablato ang pamilya sa biktima human nagpatabang sa Regional Internal Affairs Office nga mibadlong sa Pardo Police Station. Lakip magikabalakan sa kabane sa biktima kag gipugos sila pirma ni PO3 Cabulao og dokumento nga wa sila makibaw kun unsay unod. Reklamo sab nila ang pagkadena sa mga pulis sa biktima sa iyang katre. Gimakagsab sa pamilya ang pasangil batok sa biktima. Wala gintaon sa kalibutan sa iyang ipirmahan. Usam to mong ipirmahan ko. Papirmahan ko. Imposible kay di siya kabiya sa iyang trabaho, sir. Kaya ang among masakiton 24 hours ibantayan. Ryan Sorote, News 5. Midangop na sa Regional Investigation and Detective Management Branch ang mga ginikanan sa biktima nga gikulata human gipasangin lang nangawat sa panimay sa usa ka pulis. King Perez, Suginlimi.
Gusto sa mga ginikanan ni Joe Henry Bagol nga mahatagan ng justisya ang nahitabo sa ilang anak. Gani butyag sa inahan ni ini nga ipatangtang na sa mga doktor ug maangtong mata sa iyang anak nga nagrabihan humandakdaki og bato samtang gikulata. Mata, hilag ito ang siya nga kung mahimo lang yung unta dila tangtangon ang iyang mata pero man gini mahimo na kay patangtang ni doktor. Kano sa gingon niya ipatang? Honest to God, wa jud ko kahilabutan niya, wa ko diha paghitabo nga gikulatan. Balay. Depensa sa gireklamong pulis nga wa siya dihang gikulata ang gidudahang kawatan ug iarang mga silingan mo'y responsable ni ini kay giingong naara siya silang panimay ug nahibaw na lang siya nga nabantayan sa iyang mga silingan ang kadudahang lihok sa biktima. Gani sa panimay sa usa ka engineer Julio Salang nadakpan si Joe Henry. Kini katay-katay na siya dito, nakita mo sa mga tao nga meron na mag-agi-agian ng atop. Nagletlayat sa atop sa mga silingan. Laing reklamo sa mga ginikanan kung nganong gipusasan sa kapulisan ng mga tiil sa ilang anak sud sa ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center kagabi. Matod ni PO3 Kabulaw nga wa siya musud sa ward ug mga sakop sa Cebu City Jail mo'y nagposa sa biktima. Duna na'y commitment order si Joe Henry sa kasong robbery sa panimay ni PO3 Kabulaw. Nagipirmahan ni Cebu City RTC Executive Judge Soliver Peras din 100,000 pesos ang piyansa sa maong kaso. Gawas nga patubagon si PO3 Kabulaw sa hitabo, gusto sa mga banay sa biktima nga mabayaran ang pagpatambal ni Joe Henry sa tambalanan. Tuyo nilang miduol sa RIDMD 7 aron malamdagan kung unsay angay nga himuon. Labaw na nga wa sila'y abogado. Susihon pa sa RIDMD 7 ang mga alegasyon sa pamilya sa biktima kung mo qualify kini sa kasong grave misconduct. Kung mapamatod ang sadan, silot nga pagkasuspenso ngadto sa pagkataktak sa serbisyo mo'y atubangon ni PO3 Kabulaw. Kita taglaing mga ebidensya. Then after that, i-evaluate na to kung may probable cause, we will recommend for summary hearing. King Perez, News 5. Gitatakdang pasakaan o karong adlaw og sumbong nga statutory rape ang 17 anyos nga lalaki kinsa gipasangin lang ng lugos sa mga anak sa misagop kanya nga nagpangidaron og 7 ug 6 anyos. Lakip na ang 3 anyos nga igagaw sa maong mga bata. Usa ka Yolanda survivor ang suspect nga gisagop sa maong pamilya ni atong tuig 2013 tungod sa kaluoy mao nga wa nila damha nga mabuhat kini sa suspect ngadto kanila. Ang suspect mo'y tigpatug sa mga bata din matud sa mga biktima, hilabtan usa sila sa suspect sa di pa sila pakatulgon. Baguhay lang sila misumbong tungod sa kahadlok human sila hulgaa. Gipaabot pa ang resulta sa investigasyon sa social welfare officer kung duna na by level of discernment ang suspect diyang gibuhat ang krimen. Gischedule na alang sa psychological intervention ang mga biktima nga giulagway nga na trauma ug maayo. Ana karon sa kustudiya sa Lapu-Lapu City Social Welfare Office ang suspect nga minor. One of the reasons is probably exposure to the sa internet, exposure to the mga pornographic materials or nakita niya siya in the community. And 17 years old, ano siyang time na curious. So curiosity. Ni sumbong silang ma'am ay sa iyang lola nga gihilabtan lagi daw siya pero not the term nga gihilabtan but the gesture nga giana siya sa iyang kuya which is adopted brother niya. Nag-engkwentro kagahapon sa hapon ang asawa sa Vice Mayor sa lungsod sa Ronda ug ang giingong kabit sa iyang bana nga usa ka abogada. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipaubo sa hospital arrest ang asawa ni Ronda Vice Mayor John Ungab nga si Pearl human niya bunali og baseball bat ang giingong kabit sa iyang bana nga si Attorney Jaisel Chu pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Nagsugod ang gubot dihang makigistorya unta si Mrs. Ungab kang Attorney Chu sa Centro Maximum Building nga nahimutang sa Dania Cosalem apan gisprayhan ni Chu gamit ang pepper spray ang naong ni Ungab. Misibat ang abogada sa kaisiyang puwa nga Toyota Vios apan gisundan ni Mrs. Ungab gamit ang iyang itom nga Nissan Navara. Base sa gisugilo ni Chu sa kapulisan, pipila ka higayon nga gidumbol ni Pearl ang iyang sakyanan. Hinungdan nga natangtang ang bumper sa likod sa iyang sakyanan ug nalumping ang walang bahin sa sakyanan sa abogada aton sa ilang ginugdanay hangtod nga naabot sila sa tubangan sa Ramos Public Market.
Gingungwa pa makontento si Pearl og mikanaog sa sakyanan samtang nagbitbit og baseball bat dayon gibunalan ang sakyanan sa abogada. Gawas nga nalumpi nga sakyanan, nabuak ang bintana ni ini hangtod nga naigo ang abogada. Gidakop sa mga sakop sa police station 2 si Mrs. Ungab og napablotter si Attorney Chu kinsa nagdumili sa pagkatubang sa kamera human nagpakurasyon. Nagpahospital rin si Mrs. Ungab kinsa nagsabak og nagspotting human sa enkwentro. Ipailisab ni ini ang iya mga mata human maigo sa pepper spray sa abogada. Ryan Sorote, News 5. Iladong street drug pusher sa Barangay Kanhulaw nasikop sa buy-bust operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch. Gawa sa drugas, nakuhaan kini Granada. King Perez, Suginlimi. Human sa duha ka semanang pagpaniid sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch, mipahigayon sila kagahapon og buy-bust operation. Batok sa notadong street pusher nga si Carlos alias Dodong Velasco Pebida Jr. nga nasikop silang panimay sa Purok Lubi, Barangay Kanhulaw. Nasakmit kining 12 kagagmayng pakete sa gidudahang shabu usa ka medium-size pack nga mukabat sa 30,000 pesos ang kantidad. Duha ka tuig na di ay nga ana sa watchlist sa CIB si Pebida. Kinsa mihimakak nga ana siya silang panimay atol sa himong operasyon sa kapulisan. Hindi ka mo malakaw ito. Ano ito nga, wala na makuha sa kuha. Nasa posisyon. Abroad mong na siya. He is claiming na last year lang kuno siya. But based on the watch list, na sa mga 2 years na nga nasa watch list at sa mga information po nga nakuha aning office. Nakuha sa kining Granada gikan sa panimay sa dinakpan. Apan iyang gidinay nga gibilin kini sa iyang higala. Suwayan pa og demilitarize ang maong Granada aron matino kung mubuto pa ba kini. Higo na pa ito. Kailan ba itong ikuhan? Bilin lang para. So instead of kwarta ang ibayad, so just so happen na wala siya walay kwarta ang iyang customer, so explosive ang gibayad. Sumbong kalapasan sa Dangerous Drugs Act ug illegal possession of explosives mo ipasaka batok ang Pebida. Atul sab sa mong operasyon na dakpan ng 41 anyos na si Norlito Imbong nga naatlan nga nagsuyop og shabu. Ba't nga lagi sila? Di mo kasi baliga. Tawag kita. King Perez, News 5. Mga pamaagi sa demolition nga miresulta sa pagkaguba sa truck di karga sa gobyerno gisaway sa mga netizens. Ang City Hall nangayo og pasaylo sa hitabo ug ilang gipabayad ang mga empleyado nga responsable sa pagkaguba niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagtrending karon sa Facebook ang video gi-upload sa usa ka John Walt Bordario. Kabahin kini sa usa ka truck di karga sa PRUB, Prevention, Restoration Order, Beautification Enhancement sa City Hall. Miabot na og kapin sa 10,000 ang mitanaw sa video sa truck di karga nga gigamit sa pagguba sa koral atol sa demolisyon nga ilang gihimo sa labangon. Ang paggamit sa truck gisaway sa mga mikomentaryo sa video. Ang hipi sa PRUB, Raquel Arce, mihulagway, irresponsable ang nagbuhat ni ini. Iyan ang gipatawag ang 8 kasakop sa team ni Antonio Diate. Kinsa ni angkon nga sayop ang ilang gibuhat. Kung sa ilahang isulti, ang ilahang giingon naada ito'y beam sa ibabaw. Nga mano-mano na to sila, muuyog man ang beam. Diha sila'y risk sa ilang lives. So, ni-decide sila nga kuanan to siya. Usual yun na mga buhaton ana, higtan na namong PC, unya higot og PC, unya higot sa sasakyanan, birahon sa sasakyanan ang ambot og diin sila atong idea ha nga giingon ato man. So admit hino nila ang ilang kasaypanan na nga nahimo, pero wala naman tay mahimo ana na ang pundok nga iyang gitahasan sa pag-imbestigar ni ini. Nahukman nga ipaayo ang truck di karga ug abagahon sa 8 ang galastuhan ni ini. So, part sa ako ang gikuan nila is let's focus on the damage, more on the damage. Kinahanglan yun siyang ipaayo yun ang body sa sakyanan. I-rehab yun ang body sa sakyanan. Yeah, you will spend for it. So, pero kaning sad nga action wala sad ni side magpugong ug unsa say action sad sa taas kay as giingon na nimo trending ni siya gali natag na gyud sad si Mayor ani kahibaw ang mga tao ani. So na kung
dili ko manginlabot og unsay mga actions nga ipahamtang ninyo. Tungod sa hitabo, nangayo pasaylo si RC sa publiko isip maoy pango sa prog. Iyang gipasalig nga mauna kadto ang katapusang hitabo ug giisip nga leksyon sa iyang mga tao. Samtang naukay sab ganihang buntag ang mga residente sa Sitio Feeders sa Barangay Dayas sa gihimong demolisyon sa mga panimay. Gikwestiyon sa mga residente ang demolisyon. Sanglit, wa sila makadawat og order gikan sa korte. Gipakita nila kining papel nga ilang urgent motion to suspend sa demolisyon nga gipirmahan ni Attorney Colin Rosell. Apan wa ni panumbalinga sa sheriff nga si Dwight Kaminge. Dunay mga balay nga unang gidemolish. Apan matud ni Kaminge nga unom ra ka balay ang ilang gubon og dili dulan sa 20 base sa gikabalak-an sa mga residente sa lugar. Ang luna pribado nga gipanag-iya sa usa ka Jose Maria Castro. Amo naman yung sagingnan, ditong dito pa sa barangay hall, sa una na willing mi na muhawa, kay dili man niya mong yuta. So dapat na siya ipabaw, ang iyamang pabawnan kito mong karaan na muyo sa una, nangamatay naman to. Matay ni pangsumunan. Oh, Pero sa PCUP, sugot ang tagiya anak, tagaan sila until magpista sila. Kay mo ilang hangyo, magpista sila until December 28. So gitugutan sila. Gitagaan pa sila consideration, nananayo sila. Kung sa timo voluntary yung uba after sa pista, tagaan ng financial assistance. Ha? Mga 6 per kwan, oo. Tagaan. Pag guman sa 28, wala may hitabo. Wala mo sila mag-voluntary o guba. Di na nawag. Ray Pasaporte, News 5. Na-file na ang mga affidavit sa pamilyang Collie Flores ug na-subscribe na sa prosekusyon ang ilang gipasakang reklamo batok sa mga medical personnel sa Mandaue City Hall subay sa kamatayon ni Jocelyn Collie Flores nga gituohang nadapatan og sayop nga tambalan mao nga namatay. King Perez, sugin nimi. Gipahibaw sa abogado sa pamilyang Collie Flores nga di pa matapos ang pagpanubag sa mga medical personnel sa kamatayon ni Jocelyn. Kagahapon ni file og gipirmahan ang mga affidavits ug himpit nang na-subscribe sa Mandaue City Prosecutor's Office ang reklamo. Mangita pa sa bugdugang ebidensya ug hanayon ng mga dokumento alang sa himpit nga pagsangat sa reklamong homicide batok sa mga medical personnel sa Mandaue City Hospital. After this, we are going to collate all the evidences, mga exhibits, and then amo ning i-endorse dito sa NBI for the NBI to file this with the proper offices and agencies. Ang NBI 7 may mutabang sa private prosecution sa pagsangat sa laing reklamong grave misconduct ang atubangon sa mga gireklamong medical personnel sa Ombudsman. Samtang laing reklamong medical malpractice ang isangat sa Philippine Medical Association. Lakip sa mga magatubang og kasong administratiba ug kriminal maong duha ka mga doktor nga silang Dr. Maria Antoinette Alcantara ug Dr. Rachel Ann Segovia. Tulo ka nurse nga silang Carla Blossom Algar, Yusa Leguena ug Gisela Hestopa. Ingon man ang security guard sa MCH nga si Rosendo Rosales. Dugang ni Attorney De La Serna, makabarog ang ilang mga reklamo. Bisan pa man nga wa mahatag sa DOH-7 ang ilang mga gipangayong dokumento. Actually, with or without the evidences and cooperation of the hospital, as far as we are concerned, we already have the definite evidences to support the cases. So it's King Perez, News 5. Mag-atubang og duha ka count sa kasong child abuse ang basketball assistant coach sa Sacred Heart of Jesus Ateneo de Cebu subay sa desisyon ni Mandaue City Deputy Prosecutor Felix Berto Heroma og gipaabot na karon nga mulusot ang warrant of arrest batok kang Aya Sai Bacalso. Iha si Coach Sai sa ginikanan sa usa ka grade 9 student nga sakop sa basketball varsity team sa nahisgutang tunghaan tungod sa gibuhat nga pagpanginsulto sa maong coach sukad natong tuig 2012 sama sa pagtawag sa mga varsity player nga usa ka bayot, bugo ug baboy. Subay sa resolusyon sa prosekusyon, nakit-an nga adunay probable cause ang maong sumbong human migawa sa psychological evaluation nga nakasinati og significant depressive indicators ang reklamante. Giklaro sa Deputy Prosecutor nga limitado ang pagdungog sa kaso subay sa mga nabuhat nga insulto sa coach. Di nang himong basehan sa korte mao ang nabuhat nga panginsulto sa Mandaue jurisdiction lang ug way labot sa ubang lugar. Mibutyag ang biktima nga dunay nahitabong panginsulto kaniya sa ubang dapit sama sa dakbayan sa Sugbo, Dumaguete ug sa lungsod sa Cordova. Makapiansa ang maong coach sa kantidad nga 160,000 pesos sa maong kaso. other players of any basketball team for that matter.
Mga senior citizens sa lalawigan sa Sugbo giawhag sa pagparehistro hangtod karong Marso aron makadawat sa financial assistance nga ihatag sa Kapitolyo. King Perez, Suginlimi. Giandam na sa Kapitolyo ang paghatag sa unang financial assistance alang sa mga senior citizens nga gitinguhang mahatag matag tuig. Giklaro ni Board Member Raul Alcoseba nga ang kantidad dili susama sa gihatag sa Cebu City Government ug makigtunga lang sila sa mga lokal nga kagamhanan sa lalawigan. Whatever amount nga afford sa province, so for that at least nasugdan na nato. No? Kay lisod magugay ta magsugod tas taas unya. Wa na tay kwarta din ang tagapanghatag. Matod ni Alcoseba, bisan og gamay lang ang mahatag sa Kapitolyo, makatabang na kini sa mga panginahanglan sa katiguangan. Well, actually, kanang imong ka, kung makadawat ka 1,000, makapalit ka ng tambal, makapalit o kangus, whatever na imong ginanga, no? Giklaro sab sa board member nga dili agig pagpamulitika ang pagpanghatag sa Kapitolyo og financial assistance ngadto sa mga senior citizens nunot sa nagsingabot nga eleksyon sunod tuig. Maingon tang gipamulitika og dili ang importante nakahatag unya kanang politika mulabay ra man na ang importante nga nakatabag sa senior citizen. Matod pa ni Alcoseba nga sa unang tuig niya nga pagka-board member usapan na mugna ang Senior Citizens Council. Apan nalangay ang paghanay sa pamaagi sa pagpanghatag sa financial assistance. 1 year ang niya man ta naglingkod sa pagka-board member. O niya ang administration sa Nigo, the same. So, unang karon ang imong mga tana, unang karon lang nato na implementar. Giawhag ni Alcoseba ang mga senior citizens na magpalista na sila mga LGUs aron mahatagan og financial assistance nga ipang-apod-apod karong tuiga. King Perez, News 5. Ipadayon sa kagamhanan sa syudad sa Subo ang tinguha nilang mulon sa World Bank og 120 milyones pesos. Nasayran nga niya itong Miyerkules si Konsehal Noel Wenceslao miduso og resolusyon sa konseho nga naghatag og katungod ni Mayor Michael Rama nga makalon sa maong kantidad. Matod ni Cebu City Treasurer Diwa Cuevas nga kwalipikado ang syudad nga kumukuha og calamity loan. Apan magdepende kini sa City Council kung maaprubahan ang maong resolusyon sa sunod nga executive session karong Marso 25. Gimakak ni Cuevas nga way kwarta ang syudad, hinungdan nga mulon sila aron mapatukod nila ang bagong city hospital gamit ang kantidad nga ilang ilon. Ready na gyud na sa kuan kay number 1. Ang kantong sa atong gibutang nato sa budget nato annual budget. For collection pa biya ng uban. So unya, if I will certify as to funds availability, funds mo ginako balik-balik funds dili ra na ang cash sa bangko. Sa ang cash nato nga nasa bangko cash unahan, but it so refers to the receivables like our RPT, our business taxes. So another kuan na privatized sale of SRP. So it comprises they all comprise the funds. So nganong mo ingon man may kwarta? Karong Lunes pa mahibawan kung masuspenso bagyod si Dumanhog Mayor Nelson Garcia subay sa reklamo nga gisangat ni Vice Mayor Efren Hica sa Provincial Board. King Perez, Suginlimi. Gipagawas na sa mga bukal sa lalawigan sa Sugbo ang kopya sa report sa Committee on Complaints and Investigation bahin sa reklamong administratiba nga giatubang ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia. Gireklamo ang mayor sa iyang vice mayor nga si Efren Gungun Hica niadtong Setyembre 2013 kay gihikawan kini nga mo-appoint og sangguniang bayan secretary. Nadesisyonan sa mga board members na guilty si Mayor Nelson o grave misconduct o grave abuse of authority subay sa mong reklamo. Napaubos na kaniadto si Mayor Garcia og 3 ka buwan nga preventive suspension tungod sa mong reklamo. Matod sa committee report, napakya si Mayor Nelson sa pagdeklarar nga bakante ang posisyon sa SB Secretary hangtod karon og igo lang nga mi-designate og sekretarya sa duha ka higayon. Subay sa Local Government Code, ang Vice Mayor lang ang dunay authority sa pag-appoint o pagpili sa SB Secretary. Si Magpale nga mga presiding officer sa Junta Provincial, miklaro nga dili pa final ang rekomendasyon sa Committee on Complaints and Investigation. Kinahanglan pang tukion ang mga report sa kinatibukan sa Junta Provincial. Karong Lunes kung ipatuman ang rekomendasyon sa komitiba. Yung this is just a committee report and
this will be presented to the board, and as usual, you know, Kabamamus procedure, then we will subject to discussion. I might even have to divide the house. Mahimo pa hinong moapila si Mayor Nelson ngadto sa Provincial Board kung mapatuman ang rekomendasyon sa Committee on Complaints and Investigation. Kung mapakya si Garcia sa pagpangayo og rekonsiderasyon, mahimo sab nga moapila si Garcia ngadto mismo sa Office of the President. Si Board Member Arlie Sitoy ang nangusamong komitiba. Din kauban niya ubang bukal nga sakop sa Liberal Party nga kaatbang sa One Cebu nga partido ni Mayor Nelson. Nasayran nga mayorya sa mga board members mga sakop sa Liberal Party sama og partido sa may reklamong Vice Mayor. So you listen to the argument? I will listen. Gisuwayan og kuha ang habig nilang Mayor Garcia ug Vice Mayor Hika apan wa pa kini manubag sa pagkutlo ning balita. King Perez, News 5. Nangaog daw ang 7 ka panimay sa Barangay Basak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga giingong naangin dihang miulbo ang kayo sa usa ka pabrika sa mga native accessories. Andrea Patanya, Sugin Limi. Nagtinabangay ang mga residente dinhi sa sitio Balutan sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagpaong sa kayo nga miulbo sa ilang lugar alas 11:57 kaganihang buntag. Daling giisa sa kabumbiruhan ngadto sa second alarm ang sunog ug nakontrolar kini sud sa 3 ka minutos. Matod sa mga residente, nagsugod ang kayo sa usa ka gamay nga pabrika nga himuanan og native accessories ug dali kining mikatap sa silingang panimay. Nakamata si Cherry tungod sa singgit sa iyang mga silingan atul sa pag-ulbo sa kayo ug maayo na lang nga luwas silang tanan nga nakagawas sa ilang panimay. Apan wa sila'y nasalbar nga bisan usa ka butang. Nangatog lumigay nakamata ko. Yambata na sa duyan pa dyan. Nangatog mi ako ding gikuan. Wajud bisay purom silina wajud. Ang lumbangan mo yung unang nasunog? Ang lumbangan di na nagasuna wajud na puan. Kahit tawanan higayon na. Naa sila. Ambot lang asa ka. Sila dapit ila mang gibiyaan dira sa lang gikuan. Wajud mo inasalbar. Wajud bisay gamay wajud. Ang tricycle driver nga si Buboy, daling mipauli sa ila dihang iyang nasayran nga nasunog na ang ilang bay. Napaso ang iyang dunggan tungod sa pagtabang sa pagpaong sa kayo. Gadagan mo diri akong anak mo akong una diri mirang aso gikayod. Imo anak ko na bilin diri kanina. Oh, diri duwa diri. Pero wala tao diri sa inyo ha, nakagawas ra. Unsay naluwas ninyo? Gamay pila ka lugar mo babon ako. Sunog naman katunga, pasok ng dunggan. Padayon pang giihap sa kabumbiruhan sa Lapu-Lapu kung pila ka panimay ang naugdaw gawa sa pabrika. Sa inisyal nga nakuha nilang detalye gikan sa mga residente, giban-abanang anaa sa 7 ka mga bahay nga ginama sa light materials ang naugdaw. Gisuta pasab ang danyo sa sunog ug giimbestigar pa ang hinungdan niini. Giangkon sa mga bumbero nga lisod ang pagsud sa lugar nga nasunog kay sudlunon kaayo kini. Well, ang ubang truck na to dito, ang problema na to kaya positioning spare truck na to. Although nakaposisyon yung ubang truck na to dito, pero ang area nga nasugan interior kayo siya. So pila ka hose na nga itong linya-linya dari makaabot tayo pa dari sa site doon. Andrea Patenia, News 5. Gibuksan kagahapong adlaw ang Central Visayas Regional Athletic Association Meet kun Sivira nga gipaygayon didto sa lungsod sa Balamban nga gisalmutan sa nagkalaylaing public schools Lukop Region 7. 9,000 ka mga kabataan gikan sa 4 ka lalawigan sa tunga-tungang Kabisayan ang mitambong sa mas mabulukon ug mas bongga nga opening sa maong kalihukan. Si Governor Junjun Davide mo'y mibukas sa Sivira Meet 2015 uban ang nagkadayang DepEd Division Offices ug mga lokal nga opisyales gikan sa probinsya sa Sugbo. Nasuta nga ang tanang mga events dito sa Balamban ipahigayon gawas lang sa swimming competition nga gipahigayon sa Cebu City Sports Center. Ang mga kalihukan sa Sivira mula na hangtod Marso 2. Gitapos ang opening program sa usa ka nindot nga fireworks display. Laing hugna sa Ha Pilipinas Tour ang ipahigayon nga ipahigayon sa Barangay Maribago sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Silang kapatid stars Yula Caballero ug Akihiro Blanco sa Wattpad Presents ang mulingaw sa Sugbuanon inubanan sa programa sa Tulfo Brothers ang T3. JP Lauquatsera, Sugin Limi.
Tapuson sa Happy Network ang buwan sa gugma, pinagi sa laing Ha Pilipinas Tour. Kaya magatod na sabog kalingawan og kalipay sa mga Sugbuanon ugma adlawng Sabado. Mag-uban ta sa Hudyaka ugma sa hapon sa Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin inyong makauban ang mga kapatid stars sama sa Prime Stars sa Wattpad Presents Yula Caballero ug Akihiro Blanco. Og syempre, among idalit kaninyo ang nabantog na nga Happy Ball kundiin ang katapusan makagunit sa maong higanting bola mao'y makadaog og mga higanting premyo gikan sa TV5. Naasab ang mga nagkadayang trivia game nga makatag og kay gayunan nga makadaog og mga exciting prizes. O di ba lumalaban, bakit hindi? Mas mabulokon ang Ha Pilipinas Store sa Maribago ugma kay dunay public desk sa T3 ang nabantog nga programa sa Tulfo Brothers. Maghatag kini kaninyo og kay gayunan nga matubag ang inyong mga sulirang legal nga dunay kalimbigitan sa pagyatak sa tawhanong katungod. Mao nga mga kapatid, magkita ta ugma sa Barangay Maribago Covered Gym ug atong himuong star-studded ang inyong Saturday. Agay! JP Laucot Sara, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!